Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon ko ni Kristo atong gisaulog karon ang memorial ni Santa Catalina sa Siena, Birhen ug Doktor sa simbahan. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way pagimot isuginon ko. Sayod ka man, ining alahod, nisalik lamang sa kaayo mo. Huwag tangara ang akong kasalanan o kang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo ka kang Santa Catalina, nga midilaab siya sa Dios ng gugma, diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo, o sa pag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga sa iyang pangaliya, ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay, diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta o mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga ginganlag Negro, si Lucio taga Cyrene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw niana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga mao'y hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo. Ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo si Bernabe ug si Saulo. Ngadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sepre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluy-an unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadanag unta nganhi kanato ang iyang naong. Mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta, diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan.
O Diyos, magdayon ka kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. O Diyos, magdayon ka kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan o Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdayon ka kanimo ang tanang mga nasod. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw Mayaw ikaw, ikaw, Ginoo. Ginoo. Si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako nakahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini dili kuhukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako og dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton kundili ang amahen nga nagpadala kanako. Mo'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ang nasayod og nasayod ako nga ang iyang sugo maghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahen. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Sa atong kinabuhi, labi na diha sa atong adlaw-adlaw nga pagpanlimbasog, adlaw-adlaw nga panaw sa pagtuo. Dunay mga panahon gyud nga makasinati ta ug makasugat ta. Yan ang gitawag nato og landong, dulom, kangitngit sa kinabuhi. Ug sa unsang paagi kita luwason ni Hesus diha sa atong kangitngit. Mao kini ang kangitngit sa walay paglaom ug pagtuo. Kung isulod ta ko sa kalawak, diin walay suga, walay bintana, walay kahayag na makasulod, ang unag yung batio nato, maglisod ta ginhawa, pura ta gituok. Unya, wala ta kahibawag unsay angay natong buhaton, ug naa ta diha sulod ni anang maong lawaka. Kay matod pa sa itong Ebanghelyo, susama usab ni ana ang tao. Ang tao nga magdumili sa pagdawat o pagpaminaw sa Ginoo, anaa pa sa kangitngit. Sa panahon nga magdumili kita sa pagtuman siyang sugo o pagpaminaw siyang mensahe, anaa pa di ay kita sa kangitngit.
Niya pa, siya ang kahayag nga gipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan. Siya ang imahe o hulagway sa Dios nga diin nahimong kahayag. Iyang gipasalig nato nga mianhi ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Mga igsoon ko ni Kristo, sa unsang paagi man kita makasinati niini. Sa gikaingon ko na panahon diha sa atong panaw sa pagtuo, kanang mawadaan natas paglaom, mawadaan natas pagtuo. Unya gitagaan ta niya nga ang unang buhaton aron dili ta mawadaan sa pagtuo ug paglaom, maminaw ta sa iyang pulong. Kay niya pa, kung mosunod kita siyang mga sugo o maminaw sa iyang pulong, dili gyud kita magpabilin diha sa kangitngit. Ang kinabuhi nato, daghan kaayog mga bahin sa kinabuhi nga makaingon tag dulom, ngit-ngit, o wala tay kapaingnan. Hadlok, kabalaka, mga pagduda, o gani, kanang panahon diin na atay pangayoon sa Ginoo nga ang atong paminaw ng ato lang kaugalingon dili ang iyang kabubuton og sugo. Mao na og dili matuman ang atong gipangayo unsay mahitabo sa tao. Daw ngit-ngit, daw dulom. Kay nganuman dili man ta kantigong maminaw sa iyang pulong. Dili ta kantigong mamalandong sa iyang kabubuton. Kining pulong ni Jesus mga igsoon nagpahinumdum kanato aron kita madasig og maning kamot nga muduol sa tinubdan sa kahayag nga mao si Kristo. Usahay sa atong kinabuhi dili nato ma-exercise ang atong pagkabinunyagan. Kana bang dili usahay ta maka paambit sa kahayag nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Bisan sa ato adlaw-adlaw pagkinabuhi, makalimot ta. Kana bitong usa ka lugar nga ang mga tawo nagmugot na, o anay kadasig. Pero nay tawo nga mo smile, mo timbaya, mo padasig. Murag mapukaw ang tanan, pero og ang tanan pulos na lang nagbinghoy, wanay kadasig. Di na takati ko mo smile kay, kinsa man ang smilean, oy. Gagmay na kaayo nga mga buluhaton, ordinaryo ra kay na. Pero once na ato nang mahatag, naagyoy kausaban, naagyoy mo lahi. Sama na sa dakong lawak, ngit-ngit kaayo, walay kahayag. Pero bisag usa lang na kakandila, pasigaon na nimo, makalukop ka na sa kangit-ngit, makaiway sa kangit-ngit. Ug mao na ang atong i-exercise mga igsoon by the virtue of our baptism, panahon sa atong bunyagan ta, gikugos ta sa atong mga ginikanan, mga maninoy ug maninay, sila nagdalag kandila. Niya moingon ang pari, dawata ang kahayag ni Kristo. Ampingin ninyo ning kahayag nga magsiga kanunay, meaning kita ng mga binunyagan. Ato ning kanunay pasigaon ang kahayag nga atong naambit sa Ginoo. Usahay ato mang tabunan, usahay di nato ipakita. Pero kung ato bayag yung tanahon, bisan saon na tago-tago sa hayag, mugawas gyud na siya. Dan agyod. Ug mao ni atong paningkamutan mga igsoon, ato nang ipaambit. Des panimalay, no? Kanang usahay mga pamilya karon naasod sa panimalay pero usahay wala na pagtinagdanay. Late na mauli ang bana, ang asawa natug na, kikikapoy tanang trabaho iya, kaya mga anak suroy pod. Nya, wala pagpamumustahay.
Ang mga anak di nakatigo maingon nga wa mo gikapoy ma, wa mo gikapoy pa. Hiluton ta mo be. Di ka mapuy-puy ang kakapoy sa amahan. Inigpakaon sa anak, mo reklamo mga anak, mura ni sudaan ma. Pagka mawa gyud. Nya ang bana di na mo tingog, matug na lang pod. Naigsoon ko ni Kristo, daghan kayo tag-angay ipaambit, no? Ginagmay na. Diyas trabahuan, dinhis atong mga ministries parokya. May mo bang kawang ang atong pagsimba, ang atong mga debosyon, mga buhat sa reliyon, nunya, dili nato mapuy-an kining pulong sa wala na. Mao ni gihagit ang mga igsuon, mubalik ta sa tinubdan sa kahayag. Unta, pangayoon nato ni ining Santos nga misa nga, taghaan unta tag kasing-kasing, huna-huna nga abli kanunay maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay once makapaminaw ta, makapamalandong ta, apuy-an nato sa atong kinabuhi. Nginig puyo nato, mapaambit na dayon nato na sa uban, mahatag nato na, no? Mao ni gikinahanglan nato sa atong panahon karon, no? Kay usahay lisod na kaayo, no? Pag-indigay, patasanay, mag-iyahay, wala na. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Si Kristo atong manunubos, miuli kanato sa kinabuhi. Pinagi kaniya mo dangup kita nga mag-ampo ngadto sa atong amahen. Ug moingon kita, Amahen, palakta kami diha sa imong kahayag. Amahan, balakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, padayong musangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, musundog sa kaluoy ug sa kaaghop ni Hesus, diha sa ilang pag-alagad sa labing ubos nilang mga kaigsuunan. Mag-ampo kita. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang katawhan sa mga kanasuran, nga nag-antos sa kawadon, makabig ngadto kang Hesus nga nahimong kabus, tungod ug alang kanato. Mag-ampo kita. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan sa pagpuyo, makakita sa espesyal nga gugma ug pag-amuma sa Dios, pinaagi sa ilang mga kabanayan. Mag-ampo kita. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga matuuhon nga mihalina, mabanhaw ngadto sa tunhayng kinabuhi didto sa langit. Mag-ampo kita. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Labing makagagahom nga Dios, ang among kinabuhi ana sa imong kamot, masaligon sa imong manggihatagong pag-amuma. Gidala namo ang among mga pangamuyo nga na sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo, aron ang ako o ang inyong mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo niya nga sa imong kamot. Alang sa pagday o pagmaya siya ngalan. Alang usab sa atos kasalanan ug sa tubo niyang santos nga simbahan.
Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan siyang mga pahimangno ug paningingnan. Sa dugang kadasig makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios. Ini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang Nagibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayon matarong. Santos nga mahen, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong imanya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Imuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles. Kang Santa Catalina sa Siena. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug amo ikawng himayaon pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahen, atong gamiton ang mga pulong, agitudlo kanato sa atong manunubos. Pagkay ko ng imong anan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo, di sa iyong ngayon sa langit. Ang kalangunan mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga salap. Mayroon na kapasaylo kami sa mga kasalanan mo. O dili mo kami tugyan sa pasulay, inunuan sa kami sa daog ka. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malahumon, sa pagbalik ni Hesukristo among manunubo. Gari mo man ang hiharian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kababuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og gahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait. Sa Diyos na hanap ka sa mga salam sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit,
alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayaw ako. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, nga mo'y nagalimas sa kinabuhing yutan-o ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog, alang sa oratio imperata, alang sa kalinaw, ug pakighiusa uban sa mga kabus. Langit nung amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among adlaw nga kinabuhi. Ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nagantos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan, uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga grasya, uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulos sa mga nasod, aron piliun nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan, imbis kaugalingong interes. Tudlui kami nga mahimong matinud-anong tigatiman sa imong kabuhatan, nga gamito namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug nga mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna ang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, mosalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot ngang santo ninyo, magiya og magpanalipod kanamo. Og hinaot nga si Maria, Berhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.